Okay. Pero kisunan, may kadlaw kanintanan once again. Nagyapon ninyo alagad sa kangin ang Trifon Pai, Barili Morales, and then my partner kapang diri, Randy Tayad. Asap gina, always say a prayer. O diya sa tayong bisita diri sa Dudong Surya. Okay, nga to sab ni Dindo Monleon, diha sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu ba kanis Dudong? Dindo Monleon. Then, marag na akay napitas ko ano magpuyo tinganis, Ming Danilia. O, maanay ko na ibawan. Sige, may pagpaminaw din ha. Dindo Monleon. Okay. Barang, so tampo kartong hatagan og pagdagad. Pinadagan ni sa kaasawa nga magtago lang sa ngan nga ni Lita. Bugat-bugat kining kahasol nga akong gipas-an karon. Bahin ning akong bana nga murag babay ug batasan, tagaw-tawan, nga mireklamo ng among mga silingan. Grabe sad ka siluso ning bana nako. Siluso ba nga wa sa lugar? Hangtod nga magsininggitay na lang hinuon mi. Muramig mga bungol. Momugod ni ang mga panghitabo. Naa ba ka sa mins baya? Kuyawan ko da. Nalangay manggod ko. Kuyoro ba kining bana na kong masuko? Maukay ko dastak mong mga silingan. Ang mga mata sa kong mga silingan ay niagid tutok na ako. May tuyhakaw ang mga liog. Pwerte ba yung tuyhakaw? Murag langgam nga tingkarol. Hoy! Lita! Kadiyot sa godona! Ay, Prising, nagdali ko. Balik lang ko. Kadiyot lang. Gerbusa biya ni mo. Buraman kag... Uy! Ha? O kung sa Prising, ha? Kadiyot lang. Magsulti una ta. Kadiyot ta. Ngano ba, Prising? Uy, unsa ba na, ha? Oy, kamo ba? Og sa imong bana. Sa tunga na ng bana ni mo? Hamin. O hamin di ay? Kalimutan ko na. Tiguang naman. Sa tiguang? Di ka mo angkon nga tiguang na ka? Senior naman gani ka. Usay senior, ha? Usay senior? Kita man kusing sa diyang may palit kag tambal. Nangisog yun kas discount kay senior ka na. Oh, lagi. Senior bitaw. Pero sexy. Dili pares ni mong tamsi. Unsay tamsi? Tambok nga sexy. Ay, unsa ba imong tuyo na ko? Uy, Prising, nagdali in taong ko. Ay, di ay nagdali ka ba sa Gerger? Bastos ay. Ikaw uros ka. Sad, oh. Prising! Oh. Hana ba yung kumo ay? Ano, ikaray nag-una-unag hana diha? Oh, nangandam na sa kudiri day. Ako nangandam sa kudiri. Uy, sultihan talang ka. Sultihan talang ka, halita ka. Maayo man na kon mahibaw ka, may nang mahibaw ka, nga dili mo angay nga mo puyo dining dapita. Oh? Ug asa ba yung papuyon di ay ha, Prising? Anto mo sa isla. Sa isla? Way makatugaw. Way makatugaw. Kay makatugaw man mo dili sa kamalinaw ning among dapit. Time pa mo dito. Usugo tayo makatugaw in town mi. Uy, ha? Nagtuo mo lita? Nga kamuray nagpuyo ining dapita, ha? Hay, in town. Uy, in town. Nga, taon na hasol in town mi. Mag-away na mo ang imong bana. Saba kayo. Di mi makatog. Oh, di ba? Ha, lita? Di ba? Oh, mauna. At tumapuyo sa isla, uy. Kanang kamuray magpuyo. Aron ang mga agukoy ray makatugaw, matugaw anang inyong away, agukoy ray matugaw. Ikaw sad? Asawa man kalita? Aron dili mi maapiktahan sa ng inyong kasaba. Asawa man ka na badlungan na. Unya, butayin nagsailin sa baba ng bana ni mo. O dili ba, itikstik sa lang away ninyo taon, oy. Oh, huna-huna nagbailita. Kay nagkasabot naming tao din kaning mga silingan din nga magpetisyon mi din sa barangay nga mukiha mi og public disturbance ninyo. Kiha. Mura na akong tuyo ni ha? Wa ko magitagubot day, kahusay ang ako gipagita. Pugi ng bana nimo, uy, asawa ko ka. Sa man ka klases pag-asawa, uy. Asawa ka las tolja? Uy, Prising! Naunsa! Oo, siga man ka mata. Siga man ang mata ni mo? Ha? Nagtuo ka nga mahadlo ko sa kasiga ng mata ni mo? Hay! Day, musiga sa ling ako, day. Kapundiron lang. Ikaw, Prising, may sobra ka na, ha? Makalagot na kayo na imong approach na ko. Ubanay ka pa unta, hinayon mo sa pagsulti, dili kayo isog-isog ka diha. Uy, dili na may mag-antos, uy. Kasabot ka ba, ha? Ay lang kung singka-singkahi, ha? Naglambi na lang nga, bili mo diha. Ang imo, nagawasgi. Das magdol! Das patayon! Unay ko. Hadi ay, press! Sige, ha? Kapoy na kayo ko ni mo! Sabak ka ng baba ni mo! Ha? Sabak ka ng baba mo!
Sabag ka! Labo ka pang tuwe! Torbida, nausa mo, patuwa mo na ako, ha? Tanod ko. Sagot mo mo, tanod ko. Nga no magtanod ka, alondres mo ko. Ay, Torbida, ni mo presing. Di ka mo taho ng tanod, ha? Persona mo tiriti, naunsa mo kayo. Authority pa? Unsa gusto ko kamatay ron? Peh! Makalagot kang tanura ka, makalagot kang yun apyo. O, kag nga nung naglagot makasing, ha? Nga nung lagot ka? Tungod ka deliver ang imong pag-uwang na mo. Ha? Deliver! Unsa? Ano di ba, Per? Be, Oh, ano ba? kabantay ko, oy, kabantay ko apyot. Pag-uwang ni mo na mo nilita, imong gisiguro kumot akong tutoy. Ay, so, Oh. it is not my intention, presing. Nga akong mahikap ang gamay ni mong kayong tutoy. Oh, kaya ko ka magkamot. Ay, sos, murag bungas, lubi-lubi mo tutoy. Aba di ay. Bida, murag salwag ang imong tutoy. Alita, lakaw lang. Pagbuwag-buwag mo. Hoy, Presing! Hoy, wa ka ta mahuman, ha? Oh, pupunta ka lang. Babalik na ko. Kahit butas ng karayong papasokin ko! Ay, nakunsan. Ay, lakaw na mo, likaw. Timan ini, Presing, ha? I shall return! No retreat, no surrender. Naunsa na di, oy, naunsa na di, baby. Mura mahinoon mo gagtanaw sini. Di na, oy! Di na, tani! Unsa? Pahilumon ko nila? Halita? Ug masuko ka hamin ba ay lang pagsingka diha? Why magbuhat nako? Ato ana, singgaa ka na masuko diha. Uy! Bisa ko siya kumuhaton, why makapung nako? Unsa may lang labot? Og musinggit ko, ha? Ha? Yang, ilang tingog ang akong gigamit? Sila ba mapagaw? Ha? O kinsa may akong kakasaban? Dili man sila, ikaw man lita. Maulagi hinayang imong tingog ayaw pagsinggaa kay mo reklamo na atong mga silingan diha. O kung sa may sakit kung tiyan, og reklamo na sila. Pasapongin ang ilang dunggan, aron din na sila sa baas kung tingog. Kalagot. Mga may nagtanon ng mga silingan. Wah! Bisag magtinarsan pa ko, why magbuot na ko? Hamin, uy, naunsa pa yung taong ka. Uy, di ka makahinay sa imong tingog diha. De! Pues, pailo na ko sila, nga di ko na mabadlong. Ako ang dunay katungod ni akong tingog. Wa ko magsaba-saba, suod sila panimay. Og dili sila dukaran, niyas tong panimay. Hamin, uy, hilom na yung taon, Hamin, uy. Mga managtanon! Karon yun na. Hoy, asa makahamin, asa ka. Manambo ko ros bitana, tanaw na to makapugong barsil na ko nga. Mga managtanon, Hamin. Hoy! Mga silingan! Ha! Kay gisabaan mo na ko! Tangtangan ang inyong dunggan! Why boy labot! Igo na taon, Hamin. Uy, suod na nagudiri, Hamin. Mga silingan! Kambo malari, kambo! Ako Tarzan, tabang kabos! Jerjer obos! Hamin! Pwede mo ay. Sagdi ko nila! Karon, nga maglabot sila nako! Ha? Gisabaan din sila nako, ha? Gikan karon! Mura nag-agong din akong tingog! Hamin! Kapitan! Naitaw, nangita ni mo. Langas ni mo, basaag tingog. Kapitan! Oy, basaas ni mo tingog, oy. Ay, ikaw ni kapitan. Oy, pahutan na sila, pahutan din. Oo, kapitan. Saan mo kunuin na tuyo, ha? No, hindi ko may bawa ka po eh. Pahutan lang. Sige. Unsa may ato ninyo, ha, Presing? Aniaman mo. Unsa may ako kaalagan ninyo, ha? Kuan ba, doon na lang may isumbong kapitan. Bahin sa ato silingan. O ba kano isumbog man ninyo, Presing, ha? Isa-isay ko no ang tanan nga pahitabo, be? Kuan, abi ni mo kapitan ba? Hmm? Kuan ba, sa kalit lang kap ba? Singgit man ni si Hamin. Ha? Naka-bad trip. Unya, unsa maron ako kaalagan ka ninyo, ha, Presing? Kuan, paila na mo reklamo ka ng tawahan na kapitan. Kadit lang. Silingan naman taon mo, hilad man kayo nga mag-away mo. Unya, kapitan. Ay, patawag na ako ang magtiayon. Kasing-kasing po kanimo. Mayo! May gadlaw! Oy! Tanot alot! Tanot, ikaw na na!
Hain mas Lita? Ha? Ako? Aw, Tamang ko. Si Lita man ka, no? Oo. Lita! Kuan ba? Kanang naigipada sa kapitan mo? Imbitasyon? Imbitasyon eh. Imbitasyon nga sumon. Unsa? Ni ahamin. Basahan na. Mibasa ka magha. Sulti lang ko kung sana. Sulti ko. Sumon. Ha? Unsay suman? Oh, sumon. Sumon. Mm. Ipatawag tas kapitan. Paadtoon tas barangay hall. Dunay reklamo batok nato. Unsay reklamo? Moadto lang ta hamin, uy. De, kumo to. Pero hamin, kuya, og kanang makuanta, makontepta. Unsay kontem? Pusasan kag diretsyo. Munang moadto na lang gud tagod. Sige, to eh. May reklamo din sila sa barangay, ha? Mga kanahan gani mga atong mga silingan. Ato bangon lang gud nato, mahusay ra lagi ni. Sige, mo ta. Ugma magha. Tambong ko. Wa ako nagipatawag ang mga reklamenti, amen. Lita, kabuunay akong pakikisultihan ba? Na naman, Kap. Unsa ba ilang reklamo na mo, ha? Ang reklamo sila, amen, tungod kay kung mag-away kuno mo og sa imong asawa, saba man kuno kay mo. Di sila makatuog. O kung sa may ilang labot, Kapitan? Kuan amen, kanang kuan mag-away mo sa imong asawa ba? Hinay-hinay lang ang tingog. Unsa Hinay man lang. paghinay sa kasaba, Kapitan? Ha? Unsa man paghinay sa saba? Makahinay ka ba? Makahinay man. Unsa man taon? Oh, namo gani singgit ka hinay. Ha? Unsa singgit ka hinay? Unsa man? Nay, Unsa man? singgit ka hinay ba? Nga singgit? Oh, Unsa man lagi, Kapitan? pa kanay. Hinay! Masublian kagid, Kapitan. Pa! Kamo na say akong gipatawag preseng. Unya, Kapitan. Unsa may balita? Dinhi na mangud ang magtiayon nya misaad sila nga ila ng hinayon ng ilang tingog. Di ay, salamat. Di na gyud makabad trip sa among pagpangao na unya. Hoy, pagoy-hoy lang mo. Uy, mga silingan, ragod mo. Yung taon. Uy, lisod ng batasan na, uy. Sabana niya, Kapitan, nga si Amin. Grabe, musinggaak ug masuko na. Ay, kung anong sapungi lang ngayon yung nunggan. Unya, mapugwat man gyud mi, Kapitan. Lakip ng akong kuaning kanang akong bana. Musinggit man sad, labi ng asawa niya, musinggit sa daoy. Taliis na makaayong tingog. Awa na. Makatuog na mo og bahimbin. Misaad na ang magtiayon, misaad na nako. Salamat kayo, Kapitan. Butar gihapon minimo, Kap. Ay, wa eleksyon oy, preseng. Lipay ka, Kap. Ha, Kapitan? Lipahunon pa. Kainom ko gamay da. Pero okay ra. Pauli na lang ko. Oy, bro, Hamin! Oy, kinsa to ka? Tanod ka, di ba? Si Alok? Bro, Hamin. Tanod ko. Oy, tanod. Wa ka ba apela-pela ng drugas? Drugas ko tao noon sa tao, eh. Mansion man kuno imong bay. Ha? Mansyon ba, oy? Bisag i-lifestyle check pa ko ni mo, wa ko'y mansyon taon. Pero nakabalita ko, tubig-tubigan ka na. Oo, uy. Di ko na ilimod. Tubig-tubig gagyo ko basta mag-uwan. Kung tubig-tubig. Naghagay buslot ako kato. Unsa man lot? Mag-inom lang mo na ta. Sorry kayo. Di na kuminom taon. Ano di ka naman mo inom? Charismatic naman ko. Wow, charismatic ka na di ay. Ulag eh. Oh, praise the Lord ka na di, ha? Going straight. Oasis kung tagod. Biyaan na to ata ng mga bisyo. Nyasa ta ka paingon. Ato stigbakay. Bago na ako. Ni anay. Abot ng karaho. May untag, di ni mo andaron. Mutuman tayo siyang gisaad sa kapitan. Ay, ang saon nga reklamador mas kinimo mga silingan ko. Twe! Dita. Oh, Unsa ni? Kadaghan na ha, unsa ni? unsa ba hamin ba? Kirikot, unsa na siya? Mga bill na, uy. Unsa bill? Bayranan gud batag buwan gud, mga bayranan, suga, tubig, telepono, datahas appliances, mauna nag-abot nay. Uy! Sige, uy, hamin. Gigamit na nato, uy. Mo nang doon na gitay bayranan. Kadaghan ba ni? Tapos buwan naman. Daghan ba yung bayranan tapos buwan? Unya? Bayri na. Wa ko'y kwarta! Hamin, uy, naya, baga misinggaa ka man ko diha. Tinga naman! Maikog na sa mga silingan na to, maikog ta. Wow! Ay, hamin, naunsa man ni siya. Misaad na ba yakas kapitan, ha?
Mugbaso ko kahinay lang. Hinay lang taon hamin. Pa! Ay, salamat. Kuyawan ako. Nako magmusinggit asad. Oh, nag-away na saan mo, Preseng? Nag-away na sad. Dili kami kana sila ay magtiayon. Sila, nag-away sila. Kaaway. Pero kalit diba? man lang nahilom. O, da. Numdum tingali silang gisaan nga dili na magsininggitay. Ay, mayon ta. Ang kalit yung nahilo mo. Bitaw. Patay, Preseng! Dahil lumad! Patay! Ay, kalbiro. Nilupad. May gani kinakalihay ko. Nahalo sa nilumad! Preseng! Patay! Pa! Ay! Kumusta na nilupad? Planggana nga. Likod kay naong, eh. Nakauy alot, nag-away na saan. Ay, Aminaw ko, murag aluminum na planggana. Ay, tingog, pero nang lupad ang mga gamit. Preseng! Laban! Tataran! Kumusta na nilupad? Tataran lagi! Kuyaw, ani. Uy, ay, bata alot! Ano na yung milupad? Alot ka ha? Alot! Tsaka nang nasat ako mo! Arinula! Arahos ka! Tabang Preseng! Hulbot ang rinula! Hulbot sa ko! Hulbot ang Preseng! Kayo, alot! Ay! Di na ko kaginawa, Preseng! Tabang Preseng! Di ka kaginawa, Preseng! Ani, alot! Wala, Preseng! Tabang! Ay! Tabang! Mao taon ni nahitabos akong mga silingan na piksan sa kabuang ning bana nako. Di man tuod mo syagit pero nanlupad ang among mga butang sabay. Unsa man akong buhaton ni akong bana ay nga pagka putong man ning tawhana? Unsa man og kamoy pasultihon? Lita. Yes, ba? Mary, thank you kayo. Hello, Thank you, Ate Mira. Thank you. Porte Van Goliath. Si Bambina, wa po din Wagel no? sa itong agawina. Nagkape-kape lang sa tati, pre. Salamat kayo. Malunod ang pambot. Oy, Ma'am Nenen Moreno, thank you kay Ma'am Nenen. Salamat kayo. May adlaw, God Ma'am bless. Nenen Moreno. Salamat gid kay Ma'am. Og ingon man akong pasalamatan ang nag-maintain karon og nagabitan sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, para sa mga high blood, cholesterol, dili ta dali nga masakit lagsi katong lawas, ug dili ni kuyaw tungod kay food supplement kini. Prevention kini sa mga sakit. Maong kada adlaw kinahanglan mo tumari kag Panyawan Herbal Capsule. Oo niya, ako sa ding ipahibaw sa dakong katsubo ang kamatayon sa kuig agaw word si Lando, kung siya Lando pinili taon. Taon sa namatay taon gams, bata pa taon kayo. Pulis ba to siya, no? Akong ipahisubo. Unya sa tanang mga nagamit sa Panyawan din namin ito, labinig yun diha sa RRD Plumbing Solution ni Kusyal Rookie Destacamento diha sa Tagbilaran. Good O morning. kini si Felix Mabita dog si Eddie Marino. Celebrity beauty sa Celebrity Beauty Beauty Shop. gamit. Ang gamit nila. Patahami silang tuhod kutis. Ingon ba si Ma'am Nenen Moreno? Ma'am Nenen Moreno, nagabitan sa abskana og Celebrity Beauty Project Soap. Og line may ato board, akong mga pasubo nato. Ngano? Ngato sa pamilya Ni? ni June Acosta. Ha? Kisa may namatay? June Acosta. Namatay taon. Atong pasubo. Dugay na tawa sa kakitaan na niya, no? Ha? Dugay na tawa magkita sa ano niya. Si Jun Acosta, kay Gisilando. Lando sa land. Oo. Ato pa si Bailando tayo mo sinasinaon. Kaba, bugal-bugal ang kanis Spuds Gaily, uy. Ako dagan mo kay mamatay masina man. Nakulas ang ipaibaw, no? September 12. Diya sa Ronda. Natay drama diya silang Mayor Noni Blanco. Ronda. Kamo, Mayor Noni Blanco. September Ma'am 12. Blanco, kumusta mo diya? Nya September 24 sa Ingauyog Villalilla, September 25 Dumanhog, si Biko Ono mo sponsor des Dumanhog. Og October 9 og Gulyat October 6 na concert si Father Miari sa Talisay. Di ba? Padong ni siya sa pista. Apiltas concert gina na kung sir ganina, mag-practice siya ta. October Kitay 6 ta? kitay opening inigdayo ng sood ni Father Miares. Okay, why problema? Si Danny Rojo mo ay kuan. Si Gani, si Sir Gani. No. Tanaw ko na. Tawa ko siguro, apil ba ka? Kamunduhan No? na. Wala ko ba kung kibaw, kuan?
Mahalon. Kita ba to? Mahalon yun ka. Kamula, mahalon. Feel kay. Mahalon ka. Libre ning concert niya. Sa Ni mga pagmahalan Father na libre Jonas. Ano makakutya mo, makadungog mo sa tingog nindot kayo. Oy, Board! Oh. Ani si Ma'am Juby, Katsula? Abadjes. Oo. Naataw, tigpaminaw, yung kuno kayo nato diya sa butika sa bayanihan Batak. Oh. Adi ay? Taga-adlaw yung kuno, Taga-adlaw. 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 Padakarkar ang taga-adlaw. Taga-adlaw na, day. Di na taga. Taga-adlaw, day. Di na siya Sa pure may Bisaya. bayanihan Basak, butika, Odisa. Taga-adlaw, John. Maminaw. Kada adlaw na, Job. Nya ganina sa nakabibaw ninyo dito sa opisina ni City Hall sa City Hall Mayor Golias. Dito ang among kandidata sa Binibining Cebu. Di ay taga sa Board. Taga Bulacau ni siya kay Bulacau. 54 candidates kuno sila. Isa may ngan. Nakalimot ko Jackie man to. Mo siya apelyido. Di ay. Ang murag dumadaog sa ni siya. Di ay ba? Gwapa kay Italian man. Di Miski ay. sa Italiana. Pero nakanindot ani Binibining Cebu. Kay ang question bisag in English Tagalog ipatubag og Binisaya. Manay mayo. Binisaya gyud. Oo, para may baon gyud nga Cebu. Muna din na kuyawan. Di na kulbaan ang mga kuno ni. Oo. Kanang in English ko magkakuan harap-harap pa katong mga kuan. Na makalitan. Oo. Maayo man tamo inilis ang anamag yung mga kandidata maayo mo English. Pero kuan, mas basta- indot yun ko ang ato ang pinulungan. Og naka sa crowd ko. sariling wika, gito. Manirbyuson maga. Tinuod na. Mura to katong usa ka kandidata sa Miss World ka. Gato yan nabalik-balik ni kuan. Nabalik si Kuan. Oh. Sa katong bag-oron. Dili katong una pagyud. Na unsa to yung balik pagsulti. Naman na nga nindot kay rato ng pinulungan ang gigamit. Pero ang nga lang god binibini. Tagalog magsugo ng binibini. Unsa may binisay Mityot at mutya ang Mutya, tataw Subo. Mutya? Mutya sa Mutya. Dili ang Subo. binibini unsa Tagalog? Mutya. Tagalog ko na binibini. Mutya. O lagi Bata ba? bisay binisaya. Batan-o man na binibini. Kanang Binibini, bata. madanihon. Miss, di ba? Sa English pa, Ah, miss. miss. Oh. Kunya, ay Tagalog binibini. Binibini. Sa ato, daga. Mutya kita ato Daga. Daga. Dalagang Pilipina. Oh. Dalagang Subuanon. Dalagang Dalagang Subuanon. Subuanon. Dalagang Subuanon. Oh. Mas lindo. Gibinibini lasad ni Oh, Mr. Dino. Tagalog binibini. Ang Mr. Michael Dino man eh. Dalagang Subuanon. Dalagang Subuanon. Lindo ta. Missing Ala. ko. Oh, Binibini. kay ni-click mo sa tong patay na si Jesus nga Binisaya. Oo. Nindot na kaya itong pinulungan yun. Correct. Nindot kay Nindot. paminaw na to kay bisag kaning mga Tagalog sa ilang programa, Tagalog man ang kanang question and answer. Oo, Ay tinuod na. patubag di man in English. No, kanang na TV. Ato Binisaya sad. Anong mauwam ta mag Binisaya oy. No, Ato ko na kanindot pinulungan. Ay, nindot oy, binisaya. Oo. Apilit ana. Nindot siya ang binisaya. Ay, Kaya Board, ako, pizza dosi, Board. At tumis nagbilaran, Board, ha? Sige. Poblasyon 3, ila Kapitan Odi. nga naman mga tumo. Magkita tayo yun, di, ha? Silita atong sender. Late Ang iyar kong problema, kaya sa iyang mga silingan, may reklamo na iyang mga silingan, kaya ba nagmasuko, pero di na ko agtingog, di no ka katog, sa din nangaon sila, na bad trip sila, kay paghungit niya sa iyang pagkaon, disinggitan ni Kalit si Kuan, Hamin. Hamin. Oh, si Hamin. Oo. Nandito sila sa barangay hall, kay mo file tayo, ilang petisyonan, nga mo ilang nagreklamo ba? Nakasabot ba, sige patawag sa kapitan ang magtiayon. Nakasabot ang magtiayon nga, hilom na lang. Muto na hilom ang ilaway, pero nalupat sa nakaldiro. Langgana. Wala na sound, pero ang sound sa tingog, wala na. Tara, pero- dito sa tugpas lang mga silingan. Pay kakaluoy sa rin taon. Ha? Ang gawa ng taon ng Hamin, no? Palaway, Oo. Hamin yun. Yun sa Grabe auto. rin sa amin. Grabe kayo, magsagit-sagit. Limang ka na magsagit-sagit. Public store ba? Mugara, rabag, badlungan sa asawa, mugara, Pura nagtarsan. Wala. Lita. Saot man yung banan mo. Duklon sa daw sa Board. Ha? Yung maldito sa samin, no? Mahal dito, di pa badlong. Pero nighagis ka niya, kuan nun sa nagisan sa ni Lita. Panihilom sa naman. labayon. Nanlupad lang. Nanghilom rin sila. Wala away, pero naglupas. Nanlupad lang. Sige. Kang amawa. Mapara na ulit. Amamila na. Salamat. Salamat. Mira tumulak, maamalan na. Salamat kay Ate Mer, ha? Salamat kayo. Salamat kayo. Nakasunod. Pasingita na may usap. Sige. Ana lang lita, ha? Wala tayo mahimo, ani. Oo. No? Kamuloy pag-usap. Balik mo sa barangay hall.
Nya salamat ta sa mong pagparangat tong tulumanon. Kuna ko ang Pasol Tihon.